Sa tanan, mga igsuon ko ni Kristo. Muhatag ta karon og the word of God gikan sa Mateo po kapitulo 4 bersikulo 1 hangtod 11. Ang title niini mga igsuon mao ang gitingtal si Jesus. Unya gidala si Jesus Espiritu Santo ngadto sa dapit nga awaaw aron tintalon sa yawa. Dito nga nagpuasa si Jesus sulod sa 40 ka adlaw ug 40 ka gabii. Ug unya gigutom siya. Ug miduol kaniya ang yawa nga nag-ingon, anak kaman kaha sa Dios, himo ang pan kining mga bato. Mitubag sa Jesus, ang kasulatan nag-ingon, ang tao mabuhi dili sa pan lamang, kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Unya gidala sa Jesus sa yawa ngadto sa Jerusalem, ang balaang syudad, o gipatindog siya sa kinatas-ang bahin sa templo. O giingnan siya, anak kaman kaha sa Dios, ambak ngadto sa ubos kay nag-ingon man ang kasulatan. Ang Dios magsugo sa iyang mga anghel pagbantay kanimo. Sapnayon kanila aron dili maigo sa bato bisan gani ang imong tiil. Si Jesus mitubag apan nag-ingon usab ang kasulatan, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. Unya gidala sa Jesus sa yawa ngadto sa usa ka habog kaayong bukid ug gipakita kaniya ang tanang kingharian sa kalibutan ug ang ilang kaanindot. Ang yawang lingon, ihatag ko kanimo kining tanan kun muluhod ka o musimba kanako. Mitubag si Jesus, pahawa sa tanas. Ang kasulatan nag-ingon, simbahang Ginoo nga imong Dios ug siya lamang ang alagari. Musang yawa mibiya kaniya ug unya nangabot ang mga anghel ug atiman kaniya. Salamat sa Ginoo no ang atong word karon. Ang pagtintal kan Jesus may tulo ta ka puntos para karon. Ang una, ang pagtentasyon dili sala pero pwede kini makadala. No? Sa karon sa mga diri sa kalibutan daghang kay mga tentasyon nga moduol kanimo. Sa verse 1 niingon siya gidala sa Espiritu Santo, share to og tintalon sa yawa. Si Jesus mingon tintalon makasabot siya sa atong bakigbiso. Ang tentasyon mismo dili sala, pero kung motuo ka sa mga bakak, naana ang problema. Ikaduhang puntos, ang pulong sa Dios mao ang sandata. Labanan ng yawa kung naata sa tentasyon, ang atong response dapat nasulat na. So, ang diri mo inindot mga igsuon no, kaya nga ato din pulong mao nga atong sandata. So ang pulong sa Ginoo grabe kabalaan mga igsuon. So di kita magpadalaan na kaya ang unang yung tintalon kanang nakalagad sa Ginoo. Ikatulo, ang yawa mo tintar bisan kinsa bisan pa sa mga reliyon, baskin pag Kristiyano ka, unahon di ka gamit sa tintalon sa yawa. Gamito ng imong kahuyang, kung asa ka dapit huyang didto ka dasmagan. Ay soon. Muna ang tentasyon dili na problema, pero kung unsa ang atong response, ang pulong sa Dios ang atong kusog. Kung bisag unsa pa ka espiritual ta, naa gihapon ang tentasyon. Dili na mawala mga igsuon kay mao na atong sandata, mao jud ang pulong sa Dios. Moingon to ng diri nga giingon diri no nga grabe ang pagtintal niya no, kila siya gitintal ikatulo, but niingon din in the last nga asa na to, so the last niingon siya, simbaha ang Ginoo nga imong Dios ug siya lamang ang alagari. So wala na tay lain gialagaran kundi ang atong buhi nga Dios. Wala na tay ludhan kundi ang atong buhi nga Dios nga mao sa Hesukristo. So ang pangutana mga igsuon, nabay di-share to sa imong kinabuhi karon nga nagtintal nimo. Unsaon nimo labanan gamit ang pulong sa Dios. So inana ra ginsuon no. Unsaon na to pagtintal gamit ang pulong sa Dios. Bisan pa gani mga igsuon nga nakay ikasulti, mudalikyat man gyud ta basta mga inana na no, mudalikyat gyud ta o kanang mudalikyat ta o madalikyat nato ang pulong sa atong giatubang nato no, kanang atubang tag mga tawo ba, madalikyat gyud ang pulong sa Ginoo.
So inana mga igsuon nato ibutang sa atong una-una nga ang problema mao ang atong kusog espiritual. Ang problema mao na ang pulong sa Ginoo ang moatake kanina. So nara day na sa tuwa mga igsuon kung magpadala ta. Kung kusog ang imong pagtuo, so naa jud ang Ginoo nimo mag-uban kanina. So, salamat sa mga pulong karon no. Napaunta nga inyong masamtan tanan no. Salamat sa Ginoo nga mao jud niyang gihatag karon ang pulong na manimbasog kita nga dili tama tintal kay daghang kay maniningtal karon ang uban gani nga gamay tintal ra undang dayon siyang pagpangalagat. So ang atong kusog mao ang atong tentasyon mao ni ang atong pulong niya nga balaan kayo. So gamiton nato ang pulong sa Ginoo nga mobatok sa mga tentasyon. Ang gusto sa Ginoo nga muluhod ta ug mosimba kaniya. So, mao na to mga igsoon no, kay ang tao baya dili mabuhi lang sa pan lamang, ato iya ingon dili sa pan lamang kundi sa makagpulong usab nga isulti sa Dios. Nindot kay mga igsoon no, ang atong word karon kadaghion no. Title lang kini gitingtal si Jesus. So ako balikon no sa Mateo kapitulo 4 bersikulo 1 hangtod 11. So dili na kay ni kuan no kay balik-balik na gini siya nga word pero pagbalik-balik lahi-lahi ang puntos nga magawas. So reminder lang ni sa ato mga igsuon kung makadungog man tag mga pulong mga word sa Ginoo. Mga reminder lang ni sa to nga malimbasog ta nga dili ta madala sa mga tentasyon. Nga dili ta magpaapekto sa mga tentasyon padayon gyapon sa pagpangalaga uban ang Ginoo na giingon dili nga ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. Mo na ang kasulatan ng igsoon. So padayon lang sa pagpangalagad, padak-a ang imong mga pag-ampo, padak-a ang imong pagtuo, padak-a ang imong na magwali sa mga katawhan. So mao man gusto ni Ginoo nga magbalik ta sa mga katawhan labi na tong wala pa gyud nadala sa iyang mga tiilang. So maayong gabi sa tanan mga igsoon, daghang kaayo salamat. Thank you Lord sa inyong mga pulong karon Ginoo. Hatagi og mga panalangin sa nakakita ani nga video, sa nakabati ani nga video Lord God. Thank you so much and God bless everyone.